back guys, makabalik na dito road trip kay na ulian ang sakyanan. Nakapalit na ko. Then bagong change oil. So tara. Padayon ta sa atong pangarap. Okay? Welcome to Sitio Taguanao, Barangay Indahag, Cagayan de Oro City. Ano guys, oh, pa right turn, no. Nadia ang padulong sa Ultra Winds. Diregyon pasaka. Nang ko'y video dia. I-check lang niyo.
Di na sila bag-o dia, diri sa ilang pikas. Diri sa wala. Tamad to kay mag-order man siguro na dia. Tingnan. Next time na nato dito. Nara our story botek ko te. Diri sa ilang wala na sila bag-o diha. Padulong Macasandig, Basak, Biasong. Left turn ta, padulong ta sa Buena Oro. Buena Oro, Upper Macasandig. Tour ta mo diri sa kwan Buena Oro kay murag wala ko'y video diri. Na video mo gani ko pero akong gikat. Guys, yeah, right turn, high ridge na yeah.
right tayo yun.